Giduka magko eh. Paningot pa jud ko maayo. Kaya mo man aning Korean drama. Oh, mang. Nara man di ka di ari. Nara ko diri init Maring mo kay Chris, dito sa kuan ay balay init kayo jud. May gani wa ko mo dito sa imong bana nga palahubog. Kay mubayad ko sa kung So pa ka palit ra nagkulapo dito imong bayad. ko sa kung akong gihuwam na ko nimo nga ang kape na stoig day ba. Oo. Maayon tara kay numdum pa ka mo. Nga wa mo toy tubo day sa. Wala rin mo. Salamat kay day ha. Oh, salamat ang taon mang ay kay nakauna taong kaani mang. Nya di lang ka mangumusta sa imong kinugos. Aw, kumusta mo ko kinugos dako na? Naulit taon na oy, daghan kay pangayoon lagi so lukop lag di man unsay papalit. Na paglakaw ginako day Chris nga niingon man kayto nga iingon niya kung ninang mga apit na kuno yung birthday ko no. Ay kitang inahan baya marino. Ako nang ginapalitan ka mga anak kung unsay ilahang gusto mari. Ikaw ni bahala anak kay imo spare to mas gawas nasod. Mo lagi pero gisiguro jud kag bayad kay Oo. para walay Bedugay na sa 20 taon to mari. Pero kana ganing mo lagi mari Chris. Oy kanang musugot ka nga kanang ako lang sa nang balik ang ibayad nako ba. Ay naunsa nga mao pagkunit ako huwamon sa dimog balik. Susod di pa lang tungod sa imong kinugos mari. Sus di ko nawa mo kay mauwaw ko nya. Sao man to mag-birthday ba? Ako na lang pansitan unya. Cake pod gamay ba? Ay may pagwa na lang kaning ari dire marig ni bayad bari kay imo ra sa deng ko og balik. At least mari ako present akong gipakuan jud nimo nga mo bayad ko pero kun man pa na akong balik kay ang imo lagi kinugos mari. Oy sus Ginoo ko. Porte beto. Bawo biya ka to ha, porte biya to nimong Ay unsa pre mari imo ra ning gipagunitan ako nya imong balik og kuha. Kung sugot ka kung mo balik. Na, kabaw jud ko mari Chris nga di ka kabalibar ato imong kinugos kay pinangga kay to nimo. Adi balik ka lang kani ugma mari oy. Kay pagabian sa ni nato. Ay na lang, uy, murag yapong gwaa, di mata mga insit. Pagabian pa man nato, eh. Ako lang ang humog balik, kay pag imong kinugos, gapaabot to, klaro kay, gapaabot to, ning uli na ako lagi. Kay nalipay man ta ko ning bayad ka kay hapit sa 20 taon ni nag hapit ang ginigaduhat ka tuig nya. At sa na istorya agud, putla lang sana imong kalipay, gud. Kuno sa nang humog balik man, uy, kay imong kinugos lagi, uy, maubo manuoy ko pa nga din. Sa naman taon ta ni Mari eh wala man ta nagkadimao ani. Kanila sa kalibo. Nakuha nga na Mario, ay mahal ba ya tayo ang cake ron. Pila na rong cake, sus, Ginoo ko. Ay na mo pagkikihikay Mari buwa may mga kwarta oy kapuya ba sa ana oy. Ay, pagsulpan na, imo nang kinugos. Sunod tuig lang to. Ay, sus, ay na lang. Birthday. Hindi. Ako lang humog balik man, kay bawa biya ka nga. Imo kinugos ra ba? Mo ariya to, ako to ingon nga parion nimo kay ipahuwag. Ay na lang pari adri Mari oy kay kuha naman ani imong bayad. Mabayaran na sunod birthday na pod. Yan sa sunod birthday imo na sang kwaon. Ikaw na Mari kay basig mausap ako una-una. Dili niya to, Mario, kay Ma! kanang Mo! Ay, apas gidi ay. kuni nga apas man kana, ay nga. Uli naman ta gusto. Ay, Eh. isa man nga. Ikaw na may kaya kung kinugos di ay. Amin ko ng... Uli na lang ato kay. Uli na to. Uli na pa. Birthday na din mo dong, birthday na mo. Ha? Birthday na mo? Sunod tuig ko man akong birthday nang kay man naman. Okay, so yabag karon. Di ka nang humambis. Tuyang, Naman mo ikaw balik ron. ng 2,000 kay birthday Tuyang ni mo na ni kay palit og cake og pansit. Di ba ganahan ka cake katong mahalon? Oh, pero sunod tuig pa man. Ay, sunod to, imo tong manghod. Ikaw ron. Wala kay kalibutan si mong birthday ha? Wala kay kalibutan si mong birthday. So kung manghod nga... kung manghod man may... sunod buwan niya ako kay sunod tuig pa December. Ay, unsa gid Mari birthday sa kong kinugos og Ang imo kinugos mauwom ko na siyang At sino Si man mo. mauwom Sa di ko kuan. Unsa moy? nanghuwam siya og 2,000, nimbayad siya og 2,000 sa iyang huwam nga naabta nag hapit 2 ka tuig nya gikuha ra sa dayon kay birthday lagi kuno nimo ipalit og cake og Dili nang oy. Tagka man lang ka oy. Dili man nang sunod... kanang kuan pa oy mamaninang kanang sunod tuig pa oy December katapusan akong birthday adto nya balay nang. Ya ay, tuyan. Kay mag... Ya ato na may maring Chris. Oy, ha? Salamat kay Uy, aning. uli na oy. No, di kay huwaman lagi siya. Huwaman din na. Pila man na. 2,000. Uli na oy. Lo, sumbong si kang papa. Sige. Ay, paghinom din. Pataka. Imadyong na sana. Nang, imadyong na. Madyong ka Mari. Madyong na oy. Ay, tuwa na Kanang naong ay. bakon kay nimo. Ay. Ya, maring Chris. Kanang naong na. Mura na kanang sa pangalan ng Inig birthday ni Domino. Sir. At niya sa balay ha. December pa na. Nang. Uli na. Nang. Maring Chris, salamat.
Dong!